Hello guys, good morning. Once again, ako si Nini Gargar. Matag na po ninyo og weekly horoscope from June 9 up to June 15, 2025. Okay, sa dili pa nato ipadayon guys ang atong weekly horoscope. Magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. And Father, Son, Holy Spirit, Amen. Okay guys, ato na yung ipadayon ang atong weekly horoscope. Okay, ang nataw sa January, halos ya dili kato sa mga panghitabo karon sa palibot o sa inlaing dapit. Apa nasutan niya kung unsa kini tungod sa mga hinungdan, nagampo siya ni Lord nga mawala na unta ang mga problema sa kalibutan og nang hinaut siya nga mahayagan ang tanang tao nga mosulod ang Holy Spirit sa ilang mga utok ug magtarong na sila sa ilang panimyo. Sa laing bahin, sa iyang health, maayo na siya apan do na pa siya gipangbati sa tiil, dughan ug kitin. O kini dapat gyud nga mutik siya og pain reliever. Then kung ang January mo sa mga single, kung ang January gusto mo minyo karon nga bulan, maayo apan dili pa gyud ipadayon ang kaminyon kay ngano kulang siya sa kantidad sa mga gastuhan. Ang kaminyon dili gyud basta-basta, kinahanglan nga adunay daghang salapi para sa gamit sa mga bisita o sa tanan nga nanginanglan pod sa iyang panabang og labi na sa iyang pangasaunon. May mutanon nung lipayon siya karong adlaw, tungod kay nakita niya sa palibot unsa kanindot kinitan-aon. May mutanon nung lipayon siya kay success ang iyang panginabuhi. Then February, kung nataw ka sa month sa February, wala kay saranga ikahadlukan party sa panginabuhi kay na kay panglantaw sa umabot, kabalo ka sa mga diskarte unsaon pangwarta o kabalo ka unsaon pamaagi sa imong gigamit nga utok, mahimut-anan nung malipayon ka kay matag karon og unya balita sa salapi og sa kadaugan. Then March, ang nataw sa bulan sa March, mahimut-anon siya nga nakig-istorya siyang inigugma. O kini kahimot jud ang iyang na kuha sa mga palibot o kay motod ayang gibati nga duna siya nahimo matagaron og unya. Kalipay niya nga makig-istorya siyang inigugma o kahimot ang ilang gisabutan sa umabot. Duna siya plano nga mobalay. Sa ato pa, duna siya plano nga magbalay before ang ilang kaminyo nindot tungod kay iyang mga plano mahitabo gayad pinaagi sa iyang paningkamot. Then ang April do na po'y pag-alagad karon, may mutanon ug malipayon siya tungod sa mga balita og nasud-on niya ang palibot nga kini mutabang gayud kaniya pinagi sa pagampo ug pag-alagad. Then May, ang month of May, may mutanon ug malipayon siya karon, dunay balita sa pag-uswag, dunay balita sa pangwarta, dunay balita nga kahimot ug kalipay nga wala niya palandunga. Then, ang month of June, ang nataw ni ini, mahimutanon ug malipayon. Kay doon na siya na kita sa palibot nga nahimot yun siya pag-ayo. Party sa single nga June, ang ilang relasyon nagpadayon. Ang mahimutanon siya kay tungod kay ang hinigugma mosabot sa iyang mga kinaya o batasan. Kalipay niya nga makikita sa matagaron niya sa iyang hinigugma o kahimot sa umabot nga wala niya palandunga. O July, ang nataw sa July, wala siya tumong kung di panginabuhi alang sa iyang pamilya o sa iyang palibot sa tibuok banay. Og mahimot siya tungod kay dunay progress in life sa iyang kinabuhi. So promotion ang mahitabo nini. Kalipay kay niya karong adlaw tungod sa mga balita o kahimot nga wala damha. Then ang month of August, ang nataw sa month of August usahay burukinto kini nga tao. So may pagkabadlungon, gahig utok, dili mo sabot matagaron og unya. Apan kung mawala na iyang kahasol kabala ka mo mangay siyag suri sa iyang nahimo. O kini
iyang ipahinumdum nga kung siya himuan dili pud nindot. Mao nagplano siya pag andam alang sa panginabuhi sa umabot nga panahon nga dunay siya tukuron nga negosyo nga makapahimot niya pag-ayo. Then ang September aduna po'y pag-alagad karon. Dili siya kay malipay karong adlaw tungod sa kakulangan. Apan sa laing bahin kung maningkamot siya, mouswag yun siya. Pinaagi siyang paningkamot siya mouswag og dunay promotion sa galit sa umabot nga panon nga wala pod niya dama. October, ang nataw sa month of October, kung siya muminyo, dili pa karon. Dili pa kayo kay ngano kulang lagi ang mga savings ug dili nindot nga mokalit kag minyo nga walay mga pangandam sa umabot nga panahon. Og pinaagi sa iyang pagampo ang tanan niyang mga panganoy sa kinabuhi matuman sa umabot nga panahon. Then, ang month of November, kay mo to kalipay nga wala niya damha, mga balita sa salapi, mga balita sa pag-travel, mga balita sa kauswagan, o kini ikahimot yun niya pag-ayo. Then, ang month of December, kung nataw ka sa month of December, ganahan yun siya lakwat sa matagkaroon og unya. Gusto siya suhodya ka, lingaw-lingaw, o uban pa. Siya malipayan siyang panarbaho tungod sa iyang paningkamot, mahimong mo uswag siya. Ang kalit niyang kaminyoon nga wala niya dama, mahimot siya apan kulang iyang kalipay. Tungod kay og muminyo og hagad, wala gyud pulos kinahanglan nga magsabot matagaron niya both side alang sa kaayohan og kalipay og kahimot sa tanan sa tibok banay. Og dunay travel sa kalit ang December nga wala niya palandunga og ang pag-travel usan niya kakahimot sa iyang kinabuhi og kalipay nga wala dama. Then guys, nawa na gyud ko sa akong task no nga weekly horoscope. Og shout out to all of us. Shout out are the Philippines and abroad. Shout out sa Holy Child College Subutuan Hospital. Og shout out to everyone. Ako si Nini Gargar moingon. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there, I know, but have a good time. Have a good time to all of us, guys. God bless. Magandang buhay po. Mwah, mwah, mwah.